Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Marlene, 34 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Kani nagpuyo kami sa usa ka isla. Apan wa lang damha nga naabot kami og puyo karon diri sa Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among pagpuyo sa akong bana nga gilawgaw lang gyud ang among kamalinawon sa ubang tao ba. Aron niyang hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Si Tatew na siguro ron. Kadiyat lang ga! Ga! Ga. Oh, sayo lagi kang nauli. Mingaw ko nimo. Char, ikaw gyud. Ay, mga bata. Ay, gihuwaman nilang mama. Oh, timing. Sildo na ko. Uy. Huwag na lang ko kuha bisag piso, ha? Siyaradan na natong pultahan, be. Naunsa ka, uy. Tapang taon sa. Bayad sa pag-intrigo ko nimo sa tanang akong sildo, eh. Labong wa pa mga bata. Balin. Yabag yun ni mo ga, uy. Ga, dako-dako ang atong masubra ron sa imong sweldo. Kay naimpas naman nato ang imong motor sa miaging buwan. Maong i-savings ko lang ng sobra sa imong sweldo, ga. Kay angay natong pangandaman, ga, uy, ang pag-eskwela unya sa atong duha ka anak. Bakit na akong gusto nimo, ga. May kay kamukunit og kwarta. Aw, nagkapari sa tang duha, ga. Kay wa man tay mga bisyo. Mao nga makatigom gid ta. Unsa imong sulti, ma? Ay, si Tatew ba? Dako kay kong supak anak kani adto kay mas maguwang lagi kay nimo. Pila ganito'y age gap ninyo? 10 years, ma. Pero, murag wa man na namo na feel ni Tatew ang among dakong gap sa edad, ma, uy. Kay nisakay masad siya sa akong pangidaron. Mas maayo na, oy, nga siyang misakay sa imong edad. Nga mas bata. Kay kangilad kung ikaw mo sakay sa edad ni Tatew. Mama, yun, uy. Pila masad ko na edad aning Tatew, uy, nga mao pa man lay pag 40 anak niya. O ikaw, mag-30 pa lang. Ma, wa gyud ko'y gimahaya ni Tatew. Mas maayo gyud tuod nga mas maguwang ang lalaki natong mga babay. Kay mao may muda na to. Nya kugihan pa. Iintrigo pa gyud ang tanan niyang sweldo diri nako. Regular na ba na sa Tatew na iyang trabaho? Dugay na maoy. Mao gani nga nakabayad-bayad gyud in taon mi sa among mga utang og nagsugod na sad mig tigom. Ay, mao ba? So nasayop yun ay ko sa akong pagtanaw ni Tatew kani adto. O mas may noon, oy. Uy, yun na. Marag may bisita man lagi mo sa inyo, oh. Tanawa, may duha ka tao, ay. Oh, tuoda. Kinsa man ka na sila? O, lakaw adto ag kinsa na. Basik importanteng tuyo. Aw, iya anday kang Tatew? Oo. Og ni ami sa akong anak nga igagaw ni Tatew kay may pangayoon ning pabor ninyo ni Tatew. Oh, unsa man unta na, ma'am. Aw, tiya. Ikaw kay asawa ka raman. Ayaw lang unya pagbabagbabag sa gusto namong ipabuhat ni Tatew. Kay asawa raman ka. Ha? Maayo kayo ning among offer ninyo. Nga kamo, adto mo namo papuyon sa Bukidnon. Kay mayuta manggod mi dito nga mga 5 to 6 hectares. O gusto nako nga kamoy atiman dito aron dili to maskwat. Ha? Nagtrabaho man na si Tatew, no? Parisaynon ta ka na si Tatew sa iyang trabaho. Triplihon ko ng swildong Tatew. Tagaan pa ni namo og konsumo matagbuan.
O hatagan pa mo na mo og financing aron tamnan og mais og kalbasa ang yuta. Ha? Sa sinultihan pa lang sa iyaan sa akong bana, wa na ko kauyon. Nga murag nakaminos nako ba? Ug murag lisod man tuhuan ang ilang mga gipanulti. Wa gid unta kumusugot sa gusto sa iyaan ug igagaw sa akong bana nga pabiyaan nila sa akong bana ang iyang regular nga trabaho tungod sa ilang giingon nga maayong offer. Apan, wa ko'y nahimo. Kay ni okay raman sa dang akong bana. Og tuod man pagkaugma, giparesign nila ang akong bana sa iyang trabaho. Og diha-dihang adlaw, nang larga na dayon mi og Bukidnon, da ang among mga gamit. Unya, Wow! Kanindot ini lugar aga, uy. Presko king hangin. presko masadgod ang hangin dito sa isla. Ga? Ay, nagpag-ingon na good. Kay ba man ko ba, wa ka makauyon sa kong desisyon. Pero ni ana ni ga. O triplihon ba nila nga akong sweldo ha? O patamnon ta nila nga sila mo finance. Aw, mayo unta kung ilan ang tumanon. Ga? Ga, niya na. Gipadala sa kong iyan ang para konsumo nato. 5,000 na. Oh, unya, ang imong sweldo. Ngayon nilang ilang triplihon? Wa pa man ga. Para konsumo pa man ang ilang ipada. Kano sa man dahil nila ipada ang imong sweldo ga? Huwat lang ta. Pasidig na limtan. Sa nalimtan, good. Nisaad sila na to, anak. Unya, malimtan? Sige lang. Kung wa pa gani hang tudugma, pahinumduman ako si tiya sa kong sweldo. Naunsa naman niga? Nga ang para alawan sa konsumo raman gyapon ng ilang gipadani mo. Nakuha na ba yan nato ang atong tinigom? Ay, kaway klarong tiya, oy. Hasta ingon niya nga padalhan ako niya og para financing sa pagtanong og mais ug kalbasa, wa pa masab. Binuang na ng ilada. Gipugos ba kanila sa pag-resign sa imong trabaho, ha? Tungod kay maayo ang ilang offer din, Mao gani. Pero naunsa naman eh. May pagwa ko mo resign sa maayo na akong trabaho da. May gani. Ay, Nya, regular pag ka dito sa imong pagtrabaho sa isla. sige lang. Kay ugon sa gani ni Ron, makatilaw gid sila sa sukmat nako ba? Kapait na sa among kahimtang dinis bukid. Mas maayo pa man tong dito mi sa isla. Doon na pa man mi tinigom. Sa maning nanawag na ako. Wa man ko kailaan ng numero, ha? Tubagon ko na lang. Hello? Hello? Ang igagaw ng tatoy nga kuyog di mama dito sa inyo sa isla. Unsay gisulsol ni mong kantateo nang ako igagaw? Ha? Time pa, ano nasuko ka man? Nilad kayong sultihan si tateo ni mama og nako. O napasakit tayo may gisulti tungod sa iyong sulsol. Sa tanas kang dako. Sobra na kaya nang imong silutihan ako, da? Gibaharan mi si mong bana. Ikihan na mo siya. O gikan karon. Wa na may madawat pagikan na mo. Maong pamahawa na lang mo diya sa muyuta. Kami lain naming tao nga mao'y gihatagan na mo sa financing. Alang sa pagtanaw sa mais o kalabasa anang amuyuta. Panglayas mo diya ng alitsi mo. Oh, niangko ng akong bana nga nakasulti gyud siya og dili maayo pinaagi sa text sa iyang iyaan. Tungod sa wa nila pagtuman sa ilang gisaad o pasalig diri namo. Gisunadi ay siya sa akong bana nga magpatanom nami. Apan, mauna da ito. Di na kami ang mutanom sa yuta. Ug wa kuno mi dag-anan sa among sabot kay verbal ang kunutong sabuta.
Ang ako mga pangutana mo kini mosunod, unang pangutana. Nakaresign akong bana sa maayon niyang trabaho tungod sa ilang pasalig nga triplihon nila ang sweldo kung kami ang muatiman sa ilang yuta. Wa man sila mutuman. Mahimo ba namo silang ireklamo? Ikaduhang pangutana. Verbal lang ang maong sabot o guway kasulatan. Tinuod ba nga wa kami daganan sa maong sabot bahin sa triplihon nila ang sweldo sa akong bana? Nga kami ang hatagan sa financing aron tamnan ang ilang yuta? Laing tao naman gud ang ilang gihatagan ani nga katungod. Ikatulong pangutana. Nakarecord ko sa akong cellphone og audio nga ginganlan ko og Satanas sa igagaw sa akong bana. Kaya ako kuno ang nagsulsol sa akong bana. Mahimo ba nako siyang ireklamo ini? Ikaw pa to katapusang pangutana. Tungod sa kasuko sa akong bana, nakabuhi siya og dili maayong puong sa iyang iyaan. Og ikiha kuno nila ang akong bana og ipapriso og papahawaon pa mi sa ilang yuta. Mapriso ba gyud ang akong bana ani? Nga igo raman siyang naningil sa ilang saad og pasalig namo. Makapalayas ba gyud sila namo nga may payag na baya mi sa ilang yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Malin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga behavioral, mga problema baron ninyo sa inyong kabanay, kapikas, kabtangan, sa inyong mga gipanunod, sa inyong karelasyon, sa inyong crush, no, sa inyong pagpangabaho, sa mga kontrata, sa mga dokumento nga naa ninyo nga way di mo kibaw kaayo mo analyze or mga pangay namoy mga pangutana kabahin ana sa inyong pagpangimpliyo hala ipadala gyud na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Suliran Official Writers Page. O pada po din nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mong tanan? Okay? Now, kisa man ni ato ang letter sender. Balik na sa ato ang suwat. Yeah, like I said, taga Bukidnon, si Malin. Tago na to siya sa pangalan nga si Malin. Kay gipadani ni iyang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Taas-taas gani iyahang gipada nga suwat nato no kaning iyahang mga pangutana ug mga pangutana ug iyahang mga problema no. Kabahin ni sa kaning mga yuta no sa iyahang bana o katong sa iyahang iyaan, di ba? Okay, unang pangutana, naka-resign ang akong bana sa maayo niyang trabaho tungod sa ilahang pasalig nga tripliho nila ang sweldo kung sila kuno ang muatiman sa ilahang yuta. Agoy, wa man mutuman, mahimo ko ba silang ireklamo? Ang ako nasang pangutana ana, unsa may atong pruweba kana ganing maningil ta ba kinahanglan magutag resibo, no? Ang akong pangutana ani, unsa may ato ang proof nga mao nay inyuhang gikasabutan, nga mao nay inyuhang sabot nga triplihon ang sweldo, nga tungo mo nay hinungdan nga ning undang sa trabaho, no? Kay kung wala kanang di sad ta kasiguro kung ang pikas na abay palabra de honor kanang word of honor, no? Unya, naamang gitawag gid pong mamintaha, pero wa po'y mawa kung pwede mo reklamo, tapa. Dagid po ta mo reklamo, ang ako alang, nga usahay, pareharagon anang manungtag gubat, no na, tay mga armamento, atong kail-ila-ilahon, kinsay ato ang sulngon, ug ato pong tanawon, kung unsa po'y ato ang katungod, nga maningil, or manung o gubat, or unsa pud ato ang mga bala, di ba? So, ingon ana ra pud na. So, anyway, like I said, wa po'y mawala. Maybe pwedeng imuhalang ipadoon, storyahan, ug taro nga. Diba? Tiya, kanang, ingon man ka nga mo ni ang sweldo niya mo. Dibiya pa gani mis trabaho. Kibawaan pa, wa na lang. May kay may naman tong trabaho dito. O niya, wa man ni matuman ang ato ang sabot. Pwede na to storyahan, ana. We can always do that, no? Wa may mawala, no? Sa ingon ana nga pamaagi pagresolba nato sa ato ang mga
nagwa pag sinabtanay. Okay? Ikaduhang pangutana, verbal lang ang maong sabot ug walay kasulatan. Tinuod ba nga wala kami dag-anan sa maong sabot bahin sa triplihon nila ang sweldo sa ako ang bana nga kami ang hatagan sa financing aron tamnan ang ilahang yuta. Lain taw magud ilang gihatagan ani nga katungod. Muna, akong pangutana mo lagi na kay walay kasulatan, maingon jud ko, di ko mingon nga way dag-anan. What I'm saying is that medyo lisod-lisod siya. Kay unsaon man nato pag-prove nga nibitaw sila anang salit nga ana nga pulong ning tando sila or naa gyud mo'y kasabutan kung wala gyud na ninyo gibutang in writing. Mo bitaw na nga always no permi gyud ko moingon ninyo nga naa gani mo'y kasabutan maski pagparinti na ninyo, maski pagkadugo na nimo, igsuo na nimo, basta ingon ana gani kinahanglan gyud nga ato gyud nang hatagan og importansya, di nato na baliwalaon, di ta mo kumpiyansa, himuan yun na nato resibo. I-document yun na nato. We should always put that into writing. Kay kung pananglitan na ay di mo pananglitan, wa mo magkasinabot, maingon mo nga wa di mo nagkasinabtanay, pwede manggod ta mo refer sa at inyong kasulatan o kasabutan. Diba? Kani, samot na yun nga lisod kay wa gyud mo'y kasulatan. Diba? Ikatulong pangutana, naka-record ko sa akong cellphone agoy og audio nga ginganlan ko og satanas sa igagaw sa ako ang bana. Kay ako kuno ang nagsulsul sa ako ang bana. Mahimo ba nako siyang ireklamo ini? Okay, atong i-divide ning mga panghitabo ha. Ginganlan kag satanas. Ginganlan kag maski unsa pa ng panganlan din ha nga bati, gitawag kag bati no. Ang akong naay pangutanag naabay nakadungog. Kay kung naay nakadungog or ginganlan ka ana gyud, then that can be slander, that can be oral defamation. Now, maingon ka nga nag-record ka sa imong cellphone. Ang akong pangutana, pag-record nimo na ay pagtugot or kahibaw ang imuhang kasturya nga imo tong gi-record. Kay kung wala, murang delikado punta dihang dapita because naatay balaod nga gitawag na anti-wire tapping law. Ang kanang anti-wire tapping law, mga suking tigpaminaw, usa na siya sa balaod nga it's a criminal no nga law diin gidumili and dili pwede ang pag-record sa inyuhang pagstorya, ang pag-record sa inyuhang conversation, sa way pagtugot ug wa pagpahibaw sa imuhang kasturya. So dili ta basta-basta in town inday pwede nga maka-record sa ato ang conversation. Unsa may ato ang proof malin nga indeed gitawag kag satanas ug unsa pa nang mga bati nga pulong ana sa igagaw sa imuhang bana, ang katong mga nakadungog nga gitawag ka ug ingon ato mautoy angay nga mo testigo. Dili ang kanang imuhang recording nga wa kahibaw. Kay kung imo nang ipagawas, so please be careful, ayaw intaw nag-igawas, kay basin ikaw hinuon pod ang makiha, masumbalikan nga hinuon ka. Maski pag nibitaw sa anak nga pulong, nga pwede nimo siya makasuhan, ang proseso pod nga imuhang gibuhat, gidili man pod sa balaod. So basin pog ikaw sad ang magproblema. So careful. Okay? Mga sukintig paminaw ha? Guys, ayaw mo, naagi uban anak no hilig ka ay record. Okay ra mag-record, basta kahibaw ang pikas. Kay kung dili gani, wiretapping yun ta. Okay? Careful. Ikaupat o katapusang pangutana, tungod sa kasuko sa ako ang bana, nakabuhi sad siya og dili maayong pulong sa iyang iyaan. Og ikiha kuno nila ang akong bana og ipapriso og papahawaon pami sa ilahang yuta. Mapriso bagyod ako ang bana ani nga igo raman siyang naningil. So ilahang saad ug pagsalig namo, makapalayas bagyod siya namo nga may payag baya mi sa ilahang yuta. Okay, ari sa ta sa pagpalayas ninyo.
Of course, no, yuta man na sa inyuhang tiya, siya gi pwede pong makabuot kung kinsa pod ang iyahang papuyon diha. Di pod hinuon na ingon anak kasayon, no, sa pagpahawa ninyo, kay naaman tay due process or sakto nga proseso. Ang kanang pagtawag pod sa imuhang bana, ug lain nga mga pulong, mahimo sa gyud na, depende kung giun sa pagkasulti pod sa imuhang bana, it could be libelous, so pwede pod siyang makiha for libel or oral defamation, sama ra pod sa katong gibuhat sa sa iyahang igagaw nimong gitawag kag satanas. Ang kanitanan, nagsugod ra gyud ni tungod anang wa ninyo pagkasinabot sa bahinay or sweldo anang maong yuta. And kanisiya ni dako na lang tungod ato nga isyu, tungod atong problema ha. And the way I see it also, di pod na siya ingon nga wa nagyoy laing solusyon, kinihaay na lang gyud. Kaning butanga ni sugod paggamay ra gyud kaayo, ni dako na hinuon tungod kay daghan na kay nagsigig sugnod ug apil-apil, no? Hamay ka maayo og sit down na ninyo, magpatabang baron tangkap sa kapitan o sa lupon para mahusay mo, pamilya manggod mo, no? Gamay kaayo ni siyang awaya na dako na hinuon. Kana sigurong mukalma ta ba, mupabugnaw ta, maminsar ta, maghuna-huna tagtarong, atong tan-awon na atong tagag importansya nga mas maayo gyud nang magpuyo tang magmalinawon nga wa tay kaaway, nakigsabot sa atong mga silingan ug mga kaparintihan kay para mas mahapsay po no ang ato ang life. Suwayi kuno lang sa na nga root kaysa sa magkinihaay mo. Kay lisod kaayo pod karon panahon na, number 1, pandemic. Number 2, hassle bayang magkiha-kiha ha. Gasto, kalas og oras, kalas og emotion, huy kabugat sa buot. No? So, suwayisa nga magkahusay mo pinaagi sa pagstorya. Unya, kung unsa ng inyuhang masturyahan or masabutan, palihog lang, isuwat na gyud na. Pag pinirmahay mo klarong sakto, aron way malimot, no? Aron way mo aron mutuman mong tanan. Dili ta mutuman, okay? Tan-awa lang. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Batahan. Daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tipaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Charm. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hopelessly Devoted to You. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi ka doon? May kining usa ka babae nga taga Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Charm. That Kagwapo gyud ni Brent, oy. Hoy, naunsa ka diha? Day charm. Nagsugat mi ganina ni Brent. Oy, mabuang ko sa iyang kagwapo. Hoy, kalma lang, uy. Murabi ka gyulmigasan diha. Ay, di gyud madagkal maday. Kay ngano? Iyang ko
akong gitutukan pagsugat na mo. Ay! Wala Hala, akong mahilis. Mabuang ko sa tong crush sa campus. Uy, crush ng Ay, campus. ambot, lang yun mo Irish. Kamuragin mo yung nabuang anang Brent. O gusto pa sa dili mo kiwawan? Maupay pag first year college in town na to, uy, unya siya kay graduating na. Ay, dili, no? Og ikaw ba? Ayaw kong ingna nga di kagwapuhan niya. Gwapo, pero... Dili ko magpadaan ang ingon ana nga klase sa lalaki, uy. Himbabay kayo. Bisag kinsalay uyab. Makalagot man gud ang mga ingon ana, good. Mao nga instead nga gwapuhan ko niya, sa puto na hinoon ko makakita siyang naong. Ay, no? Uy, ayaw pagsulti, anak, day. Kay basig ma-inlove raw niya kaniya. Ha! Never! Asa naman in town ka, day? Uy, ganina na akong nagpaabot ni mo. Karon pag yung kanito bag sa kong tawag. Ala, Char, malasuri gid ka ayo. Na-emergency sa bay. Di ko pwede mula agron. Sorry, cute. Nagsulti lang unta ka, dayon. Sige na lang. Mupauli na lang ko. Bye. Mupauli na lang yun ko eh. Hi. Oh. Hello? Ikaw raw, sa? Okay, ikaw, Van? Oo. Wa mo dayon ang akong kuyog unta. Mao nga, mauli na lang ko. Ay, kadit lang. Oh. Kuyog lang ta. Ipailaila ti ka sa akong mga friends para malingaw ka ba? Sayang kayo mo pag-aridiri kung mauli lang ka. Dili na kinahanglan. Og, please lang. Buhi ko. Sige na. Ani na lang. Ipailaila ti ka. Din, kung di ka malingaw, yato ti ka sa inyo. Pwede sa tama. Dili ka makasabot? Dili ko! Bye, Lorenzo. Kung saan ba Si Brent. Sa bantang ka, eh. Hasta bata, imong patulan? Nakikila-ila na ko ba eh. Di ba, Miss Beautiful? Sige na, kuyog ta. Di lagi siya mukuyog ni mo. Nakaw na, bay. Unsa. Sige, good. Sunod na lang ah. Bye, Miss Beautiful. Okay na ka, day? Oh, hala no? Kung makaday ka na ako, ha? Dili ko bata, uy. Pero for sure, manghod ka na ako. Ano sa may gibuhat ni mo? Nga ikaw ramang usa din eh. Wa na kay labot. Excuse me. Hoy! Bata! Gitawag man din kong bata? Bisit, yun. Uy! Naunsa mo kang bata ka nga? Charm! Charm akong pangan, okay? Og dili ko bata, kasabot ka? Okay. Pero, bata gyapon ang akong itawag nimo. Unsa ba? Ngano ni apas pa makanako dinhi? Unsa may tuyo nimo? Ngano ba kamaldita man nimo? Ngano ba kagahi man nimo ko? Kay gwapo mo ko. Unsa? Sa may connection? Wa. Para lang mo hilom ka, good. Dali. Oh, hoy, hoy. Natutay ka sa inyo. Dili pwede. Asa pa lang ko nimo dadon? Oy, excuse me, bata. Basig nalimot ka nga, kung di tungod ako, wa mo pahawa si Lorenzo. I save your life. Unya karon, magduda pa ka nako? Ay, kabala ka, oy. Di ko manglutas. Oh. Tara, kay mulahos na ko sa amo. Gikan ko maghatod nimo. Bata, kuputog tarong ha. Tapos lang kung padlo ka. Wa ko madlok, oy. Oo, bahala na. Basta gakos lang yapon. Pangandam kay magpakuso ko. Oh, ay! Oh, see? Gakos ka lagi. Amaw! Diligid mo sa akong nauna ang akong gitunan ronda. Makalagkot man sa dis Brent, uy. Siya gid may hinungdan nga nung wa ko makatug dayon. Wa ko malimot nga. Takagakos na hinuon ko niya. Og hinuon,
Aside sa iyang kagwapo, humot siya. Og buotan pa gyud. Siguro, tanaw niya nako bata gyud. Maong dili siya maghuna-huna nga i-appeal ko niya sa iyang mga babay. Which is good. Kinagamping ko sa kong reputation. Ay, may pagmupauli na lang ko. Uy! Oh, ay! Brent? Karon ba ko? Schoolmate dito? Oh. Nakailan naman kung daan ni mo? Wow! Stalker? Ha, excuse me, no? Dili ko sama sa ubang babae nga mang stalk ni mo, no? Good. Si good. Mo na gipangitan ako sa babae. Unsa? Dili lagi ko sama sa... Oh, babae nga amiga, uy. Oh. Ayaw pag-assume. Feeling sige ka na. Ulit na ka ba daw, no? Tana? Ha? Sita na. Ulit na ta. Ihatod na nga. Brent, mahimo ba? Ayaw na kog sa muka. Ayaw na kog duola. Og ayaw na pag-iistorya na ko. Dili ba siguro na lisod buhaton sa? Lisod. Oh, unsa? Kay, ganahan ko magkamiga ni mo, Charm. Mao nga, gusto ko ni mo sa dili, bisag asa pa ka, doolon giti ka, og makiistorya gid ko nimo. Okay? Ay, ang buhot ni mo. Bahala ka. Sud sa pila ka buwan na mo sige ko upan ni Brent. Nagkasuod na lang yun tinuon mi. Bisag dili unta na ako siya tagdon sa una pero dili mo gyud ko niya hunungan. Hangtod nga maahat na lang sa kugtagad. Ay, grabe na ang among kasuod. Og feeling na ako, dili ni inamig ko lang ang akong pagtanaw niya. Murag na in love na ko niya. Na in love na ko. Tungod kay mas nakaila ko sa tinuod nga pagkasiya. Anya, saban? Ay kalimot niya, ha? Ha? Saan sa man? Ulo, ano? Nagtiniguang na ka, day? Ato tas internetan. Magduwa tagduta. Nga, uy! Dili lagi ko ganahan, kay di ko kamauan na. Tuduan mo, tika, good. Ay, kabala ka, good. Naarabit ako pirmi. Okay? Hoy! Ayaw ra ko kung kidat-kidati, kay dili na ko madutlan, anak, no? Musod na ko, eh. Kapit na kong klase. Ladies. Hoy, Day. Unsa na ako napalitaan? Nga sige naman ko namang kuyog ni Brent. Abi pa na akong di kaganahan niya. Usa na sa daekas iyang mga babae karon? Unsa? Mo'y istorya nga ako nadunggan sa eskwelahan. Day, amig ko rami. Oo, tinuod. Dili ko ganahan niya kay nakaila ko niya nga usa kay mabay. Pero sa pila ka buwan namong pagsigig uban, nakaila ko sa tinuod nga pagkasiya. O gani, mura siyag na usab. Kay wa naman ko makakita niya nga naikuyog nga babay. Exact ni mo. Oh, Day Irish. Charm, sultian ang tikandaan ha. Pero ikaw mo isumsuman sa mga tao karon. O gani, ang giapilan ni mga club nga kanang para makatabang ka sa mga bata, gitangtang ka. Oh, unsa? Nga naman. I'm so sorry, Charm. Pero kinahanglan ka namong tangtangon as member sa club. Kay dili maayo nga imahe ang sama ni mo nga mo'y mutabang sa mga bata. Unsay buti pasabot ni mo, ma'am? Nakadugong pig istorya nga nag-uyab-uyab kuno ka. Og si Brent mo imong uyab karon. Unsa? I'm sorry, Charm. Pero unya na ka na mo ibalik sa grupo kung mausab ka na. Ma'am! Tungod ni Brent,
Naapektuhan ang akong pag-eskwela. Naapektuhan ang akong reputasyon. Mas maayo pag maglikay na lang ko niya para dili ko maamong. Tana, Charm. Umanay mong klase, di ba? Oh, Brent. Mo lakaw sa ko. Nako importanteng lakaw. Ha? Uy, kakalit ko na. Oh, uban na nante ka. Ayaw na. Ako ra. Okay ra ko kung ako ra. Sige ha. Ato na ko. Ato na ko, ma. Charm! Oh, Brent? Nagunsa man ka din eh. Nagkuha ni mo. Ala ha? Mura bigag karon pa eh. Nga kuhaon mo giti ka. Kada buntag, di ba? Sige na. Sakay na kay basing malay ta. Kuan, dili ko mo eskwela. Unsa? Ikaw? Si Charm? Ang bata nga buotan? Dili mo eskwela? Wa ko magbinuang. Dili ko mo eskwela. Unya nga na ng uniform ka. Asam day ka? Sa diskuhan? Nakabantay na gid ko nimo, Charm. Sultihira ko tinuod. Naglikay ka na ko? Sabi saan ako? Nabukoy na buhat nga wa nimo mauyon ni? Ha? Brent, wa ko maglikay nimo. Nabisi lang jud ko. Busy? Bisag kung saan ka busy, di man ko nimo iit sa puwira. Maong klaro gud kayo nga naglikay ka nako. Unsa day problema, Charm? Kay dili ko gustong maamong nimo. Unsa? Gijudge ko sa mga tao tungod nimo. Nagtuo sila nga kita na. Nagtuo sila nga usa ko sa imong mga babae. Mas mo matter day para nimo ang ikasultis mga tao? Andam nimong i-give up ang atong friendship para nila? Brent. Ngano di makadumag? Maugid ka na rason, Charm? Basig na ilaing bugat na hinungdan. Nganong nilikay ka na ko? Kay na in love na ko nimo. Og dili ko gustong mahimong usa sa imong mga babae, Brent. Mao nga kutob sa kong mahimo. Mulikay na ko nimo. Sorry. Pero nahibaw ko nga kung magpadayon pa ni pagkuyog-kuyog na to, human ko nimo matilawi, imor sa doon akong bihaan. Mauro yun na yung pagtanaw na ko, no? Abi ba na kung lahi ka sa ubang babae? Abi na kung lahi ang imong pagtanaw na ko. Huwag ka makabantay. Na nausap na ko, Charm. Suma, sa pagsige na ito kuyog-kuyog, nakakita pagod ka nga naap ko'y laing babae nga gikauban. Wa! Kay tungod ni mo. Nausap ko, tungod ni mo. Na-realize na ko, unsa ka kanindot panggaon. Mahalon. Mahal sa tika, Charm. Mahal sa tika. Pero kung para ni mo, ang bati na ko nga binuhatan mo ay makaamong ni mo. Sige. Sige. Sugod ka ron. Di na tika sa mukon. Brent! Guess mine is not the first cry. Na-confirm yun ako sa akong kaugalingon at higayuna nga na in love na gyud ko ni Brent. Pero tanaw na ko, maoy makaayo na mong duha nga maglikay usab usag-usa. Kay nituo ko nga kung para gyud mis usag-usa, abuton man gyud mi. Karon, mahal paghihapon ako si Brent. Ug sa akong nahibaw-an, nag-focus na sad siya sa iyang pag-eskwela. Dili na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mangyayala
kauban kaagi ni Charm nga taga Liluan, Cebu, ubad sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-alohan, hopelessly devoted to you. But now Ang mong kaagi, gibahatan nagduwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.